So ang atong tema mga igsoon, ako ni siyang giuluhan og in this world we have troubles, but God is in complete control. Amen. Kung ituyo kay Ryan ba? In this world we have troubles. Ato na makita klaro naman troubles na no. But God is in complete control. Juan 16:33. Ingon si Jesus mga igsoon, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Sunod nga linya mao igsoon. Paantuson kamo sa kalibutan. Apanayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Amen. Manindog ta magampo to mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Sa makausap palabing gamahanan nga Diyos, salamat nining kabuntagon Ginoo, nining katnaa mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. Apan sa dili pang magpadayon sa unahan Ginoo, andama mong kasing-kasing Ginoo. Limpyuhi kung napayangay nga limpyuhi Ginoo. Aron amo jud masalod ang panalangin nga espirituhanon nga imong ibubok kanamo Ginoo, nining katnaa sa kabuntagon. Panalangin niya imong makanakan karon ginaaning balay lampuanan nakadungog sa imong mensahe. Unya Lord, tagain ka alam na langit nun, lamdag sa Espiritu Santo. Again, gi-welcome ka na mo aning napita, Lord God. Ikaw mao'y pinaka-espesyal nga bisita sa among kaliwala. O ikaw lamang among ipataas, ipasidunggan, gihimaya nining kabuntagon, Ginoo. Walay laing ngalan. And Lord God, sa ito magpadayon kami sa unahan, Ginoo. Ikaw, Ginoo, tapon ka na mo sa imong malaang dugo, Ginoo. Walay mga distraction, walay mga gahong sa kangit-ngit nga maka-disturbo ka na mo aron ma-out of focus me. Because I believe, Lord God, basta mamati mi sa imong pulong imong makanakan, ang yawa mangita sa nagpaagi aron madisturbo mi, aron dili mutuhop ang imong pulong Ginoo sa muang kasing-kasing. But Lord God, this time palangdan mo kanang gi-cancel kanang gahong sa kaawa in Jesus name. And Lord God, I pray nga imong kabubuton may matuman, panalangini ang tanan Ginoo nga malipayon nga mati sa imong pulong og samtang mamati kami sa imong pulong, Lord God, ipabati imong gahom, ipabati Ginoo ang imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God, ining tagnaas kabuntagon. Nabiling panahon among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Manglingkod ang mga igsoon. Hallelujah. So, again, sa magkausapan ato ang tema mga igsoon, giuluhan kini og in this world we have troubles. Okay. Next line is, but God is in complete control. Sa Bisaya pa mga igsoon, nining kalibutan daw, naidaghan tang mga troubles, mga samok, no? Na mga bigil igsoon, na mga kalisdanan, na paglutos, pag-antos igsoon, na mga troubles. Pero nakanindot kay ang tanan igsoon kontrolado sa Ginoo. Amen? Sa dili pa nato basahon ni igsoon ang atong teksto mga igsoon sa Juan 16:33. Kaya atong tema igsoon nagisgot man ni og mao man in this world we have troubles but God is in complete control. Kung speaking of troubles igsoon ato mang nakita karon nga grabe na troubles mga igsoon. Amen. Kasi nakasuway ron ng social media usay maglagot ka sa social media ron kabantay mo sa mga balita ron. Maglagot ka sa hay ba nga imbis ganahan ka mag-Facebook kay mag-share ka. Wala nyo lain mo mabasahan ng igsoon, mga kagubot, kaguliyang, mga butbot na ilagyan sa social media. No? Nga ba? So, naay troubles igsoon, naay mga paghitabo karon igsoon nga, samot. Amen? Mao ni nagitag na sa Ginoo igsoon niya, ato malikod ang Mateo, Juan 16:33. Ingon dire, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw, pinagi sa inyong kahiusa kanako. Pantuson kamo sa kalibutan, okay? So, si Jesus, sa dili pa siya sa kalibutan, so iyan ang giingnan ang iyang mga followers. Iyan ang giingnan ang iyang mga tinunan, ang iyang mga disipulo, nga niining kalibutan, so pantuson yun mo. Amen? Kisay na kasuway na kasi nagantos din mga igsoon. May mga pagantos din. No? Naagin na igsoon, sugutan sa dili igsoon. Kaya naman mga igsoon, no? Kaya dili sa kalibutan, kaya balo na ba ito igsoon? Nag-ingon rin ako, sa lipatan magpadayon na ang gingon ni Pablo sa 2 Corinto 4:4. Saan rin yung kalibutan? Kasi naadere. Kisay na puyo aning kalibutan. Kisay hari aning kalibutan. Kisay Diyos ani. 2 Corinto 4:4. Nag-ingon rin. Dili sila motuon ini tungod kay gibutaan
man sa Dios nining kalibutan na. Ang ilang hunahuna busa dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita may tungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. So naay word ni mga igsoon babawsa no. Babawag nga dili sila mutuo niini tungod kay gilibutan man sa Dios. O gibutaan man sa Dios niining kalibutan na. Ang ilang mga so nining kalibutan igsoon na ati Dios. Yang gamay man na nga Dios D, small d, no? Di na tinuod nga Dios kay tinuod nga Dios katong dako big letter D. No? So naay Ginoo nining kalibutan na igsoon, no? Mao na nga kabantay mo igsoon kung magpa kang ata magpa kana bitong distansya tas tung pagpangalagad sa Ginoo kabantay mo igsoon nga automatic dayon nga mura og mubalik kas kani adto automatic nga ganahan kas mga kalibutan nga binuhatan nga naman kinaan ay Dios nining kalibutan igsoon. Amen. Naay Ginoo nining kalibutan nga managsigig paningtal kay bawo na ta ng mga igsoon nya kay bawo na beta igsoon nga kani man kung kalibutan lumalabay ra ta diri igsoon. Amen. Ning labay ra ta diri mura ra ta diri yung mga afam mga foreigners ba pero sa kaadlaw mo biya ta nining kalibutan mga igsoon. Ang kalibutan samok kayo. Ang kalibutan gubot kayo. Labi na nagkatuol ang pagbalik sa Ginoo. May grabe na kadautan, grabe na kayo karon, grabe na. No? Kung gusto ka igsoon nga magsakit imong dughan usahay tanawa na. No? Tanawa ang pangitabo karon. Laki kayo igsoon, no? Apan kung aware ka kay balukas pala ang kasulatan, di na ka ma-surprise ani. Kay ang kalibutan gupot gyud ni. Usa ka adlaw sunugon ra man is Ginoo. Amen. Tanawa. Ito basahan ning kuan be. Pedro 2 Pedro 3:10. Liyo ko no. 2 Pedro 3:10. Usa ka adlaw igsoon. Nay gitawag og rapture. Unsa man ang rapture? Pagbalik na ni Hesus igsoon. Migsaad siya sa iyang mga disipulo sa wa pa siya ni kayab nga muna ra ko ninyo didto kay mag-andam ko didto og luna kay sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan. Amen. Tanawa ang Pedro kapitulo 3 versikulo 10. Apan ang adlaw sa Ginoo naa lagi pagbalik sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan nianang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahulog ug ang mga butang mo silaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa ni Hesus. Usa ka adlaw igsoon kaning kalibutan nga atong gipuy-an karon mahanaw ra ni maugdaw sunugon ra ni sa Ginoo igsoon. Amen. Mao na nga atong pangandaman ang pagmayo man ang natay mga gibuhat diri sa kalibutan nga nanabaho ta ng negosyo problema na kinapang tas kalibutan pero ang atong mas pangandaman igsoon kanang pagbalik sa Ginoo. Amen. Kanang pagbalik sa Ginoo kay ang tanan nining kalibutan mabiyaan na nato ni. Ang atong mga balay sakyanan tanan mahandi dia igsoon mabiyaan ra tanan. Kung ang atong asawa urbana anak nagpalikoy-likoy mabiyaan po na nato. Kita malangitan. Amen. Salamat sa Ginoo. So naay panahon igsoon usa ka adlaw nga kaning kalibutan igsoon sunugon ra ni Ginoo. No? Inigbalik ni Hesus igsoon, no? So kalibutan mabiyaan ra gani nato mao bitang ingon si Jesus again ako balikon niya. Samtang naamos kalibutan naa joy mga troubles diri mga igsoon. Naay mga panghitabo igsoon nga dili maayo. Nay pangitabo igsoon nga di ka mo angay pero ato gining masinati kay naa man tanan ning kalibutan. Amen. Nay troubles igsoon. Nay pag-antos kalistanan, nay kalisod igsoon. Nining kalibutan, no? Labi na gyud kita nga nangalagad sa Ginoo igsoon. Kabalo mo igsoon nga sa pilmirong adlaw pa gyud. Nga ning sugod na ka, ning desisyon ka, nga musunod ni Kristo, nangalagad sa Ginoo, naay troubles, nagsugod na, tanawa. Tagaat na mong example, so naay tulo ka mga butang diri igsoon nga magpamatuod. Nga samtang nangalagad ta sa Ginoo, we are always in troubles din na tanawa. Una igsoon, arita sa Lucas 9:23 tanawa. Ingon si Jesus nga, ini kalibutan, daghan kayo mga kalisdanan, no? Daghan kayo mga problema, normal gina igsoon. Labi na kita nga nangalagad sa Ginoo. No? Tanawa mga igsoon. Di lang ta magunahon na atong mga
kanang mga pangitabo karon kay gubot naman kayo no. Sa atong pagpangalagat sa Ginoo lang sa ingon diri sa Mateo 7:13. Mateo 7:13 to 14. Basta 7:13. Okay. 7. Okay. Tanawa, mao ni. Di magipon na rin. Lucas din do. Lipat-lipat sa panungoy. Lucas 9:23. Kaya gagmay kang agi bitaw. Lucas 9:23. Wala. Okay. Bili yung Biblia mga igsoon sa Lucas. Sunod naman na skuan. Mateo. Ano? 9:23. Tanawa? Usa di ka papamatoon igsoon nga kining nisunod ka sa Ginoo naagi na yung troubles permente. Sama sa ingon ni Jesus. Tanawa? Sa Lucas 9:23, palanda, ningingon na si Jesus. Ug ningon siya sa tanan, kung may buot mo sunod ka nako, kinahanglan nga magdumili siya sa iya kaugalingon, magpasan sa cross sa tanang adlaw, ug magsunod ka nako. So, we are in trouble, Ikson, again. No? Pagsunod pala nako sa Ginoo, nalagad ko sa Ginoo, wala na, in trouble na ano man, na kay cross matagadlaw. Na yung mga pikil, sa man ang cross po, ito, problema. Yang gingon naman niyo, kuning balik ko na, magpasan sa iyang cross sa tanang adlaw. So, why adlaw igsoon? Ngayahay sa mga lagat kas Ginoo. Ang uban lang ni Bate, relax ra kay murag naangan na bitaw silang cross, pero na-adjust troubles igsoon ka ng cross, maghatag na ito ng troubles. Labi na kung ang cross ni mo imong bana, imong asawa, ang cross ni mo imong anak, ang cross ni mo imong utang igsoon nga Judith na ugma, maghatag ng troubles ni mo. Amen? So, tinuod ang gingon ni Christ, igsoon ni Kristo nga, samtang naakas sa kalibutan, naagin na'y troubles, igsoon, naagin na'y kalisdanan, naagin na'y hagit, biklon o biklon dyan ang imong pagbati, aron mo undang ka sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Pilmiro palang desisyon mo, nanakay cross, no? Cross, akong balikon, mga problema, mga cross na, igsoon, mga pagsulay, pag-antos, gipasan, no? Eh, bukat pala kayo niya, usahay na ba, ang uban ninyo na ilang cross, dako kayo. Bukat kayo na siya. Ang uban niya, sakto-sakto ra, madarak smile ba? No? So, mga na mga igsoon, nga naagin na tayo trouble igsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Di na kalikaya, no? Una na itong troubles, kanang ato ang kuros, matag-adlaw. Pwede pa na itong cross, itong pag-eskwela, itong bayronon sa skulahan. Basta, kung sa may mga hagit igsoon nga, mura kita gusto na maipit ka o maginugtog ka, maproblema ka, cross na nimo. And once you are in trouble, salamat sa Ginoo, ilhanan din ang ganing sunod ka sa Ginoo. Amen? Ilhanan. Kay why ning sunod sa Ginoo igsoon nga hayahay. Amen? Hayahay yun, no? So, mauna igsoon, no? Mauna ang usa nga naghatag na itong troubles ka ng mga cross nga itong pasanon o kinahanglan gid atong pasanon kay namay ningon dito. Kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpasan siya cross. Kani lang magdumili siya kaugalingon, pareha na igsoon, no? So, kay usahay mo gud igsoon kani magdumili siya kaugalingon, usahay kani mo gud atong unod. Kani ato ang lusnon ba atong kalag bitaw naay mga plano ba, no? Usahay naay craving sa ato ang kanang lawas nun nga kalipay or kanang nun nga kalipay bitaw nga gusto jud ka ani bitaw mga igsoon, no? Yan ingon man balang kasulatan musunod kanako kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon kanang dili na nimo pauyunan ang imong kaugalingong kagustuhan nga wa malipay ang Ginoo. Bikil na igsoon troubles na kanya man musugot kag sa di kaniya tong lawas. Kaniya itong tawhanon nga kinaiha usahay, muli ko ini. Kay tao naman ta. Amen? Mabitaw dili ta perfecto kay usahay niya. Labi nagmuristansya kasi Ginoo. Ang sambot, uglikoy. Mas mulabi ang paglikoy, igsoon. No? So we are in troubles, igsoon. Samtang naatas, Ginoo. Next, Mateo 7:13. Mauna din eh. Mateo 7:13, igsoon. Kabalo na mo ani. No? Ingon si Jesus nga, we are in trouble. Naagita sa mga ingana, igsoon, samtang isunod taniya na. Nga naman, Pastor, kaya ingon sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi. Sulod ka mo sa sigpit na ganahan. Troubles kayo po na. Listen mo kayo. Sigpit ba? No? Sigpit na ganahan, kaya lapad na ganahan, huwag sa iyon nga dalan, paingon man sa kalaglagan. Ang dalan nga, walay troubles, igsoon. Walay kalisdanan, walay pagsulay, walay hagit, walay problema. Kanang lapad nga dalan, ug mao ko na gisunod sa kadaghanan karon. Walay bawal, normal ra. Kahilayan diri, kahilayan dito. Bisyo diri, bisyo dito. Bisag unsay mong buhaton, ikaw ray magbuot. Igsoon mao nay halapan nga dalan. Nya next slide, mao kini ang gisubay sa kadaghanan.
So ikaduha, igsoon nga ebidensya nga as a Christian, we are in trouble sa atong pagsunod sa Ginoo. Kaya nga naman, mingsubay na sigpit nga dalan. Kaya balo ba mo igsoon nga, kanang sigpit unsa may sinonim sa sigpit sa Bisaya, lisod, gamay. No? Butang dalag-dago. No? Lisod kayo na sa agion, yan agi pagit ni mo igsoon. Sa Hebrews 12:1, dapat yun naglibot ni mo ng mga himantayon. Amen? Naghinay pagkat pumalagad sa Ginoo. Sige, pagkat lisod ba yung mga lagad sa pero naapat yun nagsig, abi, tanawon ba? Simba-simba na kagsugo niya. Kaya baka ko ni mo, sige, tanawon, panitaan pa. So na yung mga himantayon, mga marites, nagpalibot na ito. So ningon ang Hebrews 12:2, 12:1, giliputan kita sa bagang tundok sa mga saksi. Amen? So na ay mga dagang himantayon nga naglibot na to, nga dili makakita sa atong mga maayong binuhatan. Pero dali ra makabantay sa usa ka sayop nimo. Amen? Dili nila makita to, may makalimtan nila dayon itong mga buhat nga mga positibo nga nindot nga resulta sa imong pagkakristohanon apan ang usa ka sipyat nimo balik-balik ko na. Ingnon dahil ka, maunay kristohanon. Ngayon dahil yung kristohanon, dili na masipyat. Amen? Ano na maunay kristohanon? Maunay kapitan nga kristohanon, di ba? Ngayon dahil dili na masipyat. Naay manuan niya, hawagin na siya, di ba? Pero katong mga maayong nga resulta or buhat nga, of course, resulta sa itong pagkakristohan kay naam dito yung mga daghang binuhatan kay nausap na beta, dili na kay matabunan na sa usap sa sipit. Mga ilang ingon nga, ang usagatos ni mo ka maayong buhat. Imagine, automatically, ma-delete ra siya sa usap ka sipit ni mo. Kung mao na ibantay iksoon nga, dapat binta ma-surprise na na. Mao na ningon mga iksoon nga, gasubay mga kasipit nga dalat, no? Naagi na naglibot na to. Listo dilalin, no? Musugod tag sa dili, mabikil o mabikil kita. Amen? Ay biglo yun ang maayo iksoon. Yung sound naman, kay mao ningingon ni Jesus, kung musunod, yun na kung hala, sige. No? Ayaw na lang mong surprise sa mga pagsulay, sa mga troubles, matag-adlaw. Kaysa diyan, ning sunod ka na ko, ning lakang, pilmiro pa lang lakang ni mo, gamay kay putahan. Yung suong ka, mapakong pa ka iksoon. Kung pagkungkas mga pagsulay, bang inay juga kang lakaw. Nyadangong pagay na inagang saging da sa panit saging, mga tunok pagay na. Dili lalim ang mga lagad sa Ginoo mga iksoon. No? Basta tinudanay. Amen? Tinudanay. Pero katong mga lagad sa Ginoo nga way klaro, dati nga ka relax sa magayo. Wapoy klaro. Pero suway iksoon, pangina mo, nagkahanta mo, mao niya ko ang natabo. Wala akong kasinatihan. Sa panahon nga imong seryosohon ang Ginoo, diha po ka seryosohon sa demonyo. Amen? Asa ba natakihon sa demonyo ito? Kaya awa, klaro, paling-paling man na. Pero katong kinudanay nga naningkamot kag maayo, diha po ka maningkamot po nagmayo ang demonyo, nga muundang ka sa pagsubay ng sigpit nga dalan. Ingnon man ka, kabantay ka, kalisog, ano yung isundan, nagpunagin ka, pero hindi ka na. Piting naghanap, bawal mo ka tinuguan. Namang ko, hindi mo ka binuguan, nurse, doktor ba ito, ingon siya. Kastorya siya ni mami ba? Ingon siya. Ako, bisag katoliko ko, di ko mukha binuguan, kay kahibaw ko kung unsa ni siya kahugaw. Nurse, sabi niya, diriningan ko, ano siya. Sa Bible, iksoon, ang dugo, simbolo sa kinabuhi. Niingon na bala ang kasulatan, pwede ta makakaog bisag unsa. Gawas anang dugo o sa mga pagkaon nga gihalad sa mayo. Mayo sa mga mayo ko to? No? Mao mo na giingon pala kasulatan, wala tayo mahimo na. Di ba sipit kayo? Lisod kayo, no? Kaya naman, sa panahon, nag-iimbitar ka. Timing po ba kayo bukas? Di timing, mas yawa. Ang yawa, pwede yawa, abay din na bright ka na. Tanaw yawa ka ni. Ugma na, ispiras, tatatat. Mawagdag bugas. Ginawa yung tagay bugas, si Kuwante mo, ang yung nang yawa. Tanawas na itapo ni Hubing, ang yung, ang, panuway. Nga, masigo ba na nangalagad na ni mo, malipayon kay, imo man naging panalanginan. Pinagwaan ni Bin, di ba kumantay mo? Sige ho, pinamudesti na iksoon. So yawa kay, perting yawa agin na mga mga iksoon, nga itiming na niya ang tentasyon, nga kanapong nanginanglan ka. Kaya ba man ang yawa, ni mo nga, ligo, di ba sa basta, no? So nga na, iksoon, si lisod agad, bawal.
Naingon si Jesus igsoon nga kung sunod gyud mo nako. Mabikil juga na ayo nga troubles kay ngano lisod man ay mo gianan. Nya dapat jud kay mga higala ay bisura na oy, no? Di na kakapang disco, nindot kay dito bantay pa nga dakang chicks dito. Nindot kayo, no? Sa panahon nga tugnaw kay di na tagay-tagay. Oh, grabe po na yung reliyon oy. Buring nga kay na nagsige na magpuyo sa bahay. Ay nalaglata. No? As in, nakuhaan ka ba? Transform ka totally ba niya? Ingnon kasi mga barkada kanito, mga kailang ang kinaburingan dyan na niya. At yung tas kuhaan ta kay manguhaan ta rito, mamista, sariya. No? Daghan kay mga tentasyon, daghan kay kag-agianig suon nga lisod. Kay sigpit man ang atong lisod. Lisod lang igsoon nga dalan. Apan maulang ni Timan Ason, yes, sigpit siya. Pero balik na ba doon? Pero ka na nga sigpit nga dalan kung imo ng padayunon, lisod bitaw. Pero dalhon ka dito sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mo nagingon sa military nga kuan igsoon nga no pain, no gain. Ano na igsoon maglistod kita bikil, mabikil ka, no. Sulod ka mo sa sigpit nga gagahaan kay lapan ang ganganog ang sayo ng dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. 14 ha, apan masigpit ang gangahaan, no. Gipalisod pa sa mayo. O malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon dara ang araw o jutay ra ang nakakaplag ni ini kay dagangan po igsoon nga mga nihangkon nga Kristohanon pero ang tinuod sa ilang pagkinabuhi wala nagsupay sa sigpit nga dalan pero sige simba pwede man na no mabinaingon na balang kasulatan dili na nagdawat ka na ko Ginoo makaadtos langit kadto lamang nagsubay sa kapukon sa mga man nga to sa langit. Nagsubay sa sigpit nga dalang lisod ka igsoon. Sa tinuod lang igsoon, kung imo ning palawman o maayo, kung magkinabuhi jud ka sa balaod sa ino, lisod yun, sigpit siya. Pero mao na igingon sa pulong sa Ginoo nga, yes, sigpit, bikil, lisod, pero iasa naman na kumpara na sa langit nga tuwa itong kalipay nga walay katapusan. Amen? Mao na igsoon, so naagyo tayo troubles igsoon. Once nangalagad ta sa Ginoo, pero ato man yung ipili igsoon. No? Last, ang ira ni kamugbo ni Mateo 10:22. Mateo 10:22 igsoon tanawa ning mga lagad kas Ginoo biklon juga tanawa. Kani may bigil kayo. 10:22. Dumtan kamo sa tanan. Balik ko na ba? Dumtan kamo sa tanan tungod kanako apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Biklon gyapon ka dumtan ay tingabi daw kisa na so igsoon nga. Maayo man yung relasyon ng tuhanan, pero nangus mo man paglabay mo? Nangus mo ba? Di ba? Ayaw ka tingana kay mauna niyo. Dumtan ka mo sa tanan. Bisag wa kay sa papakasadyoon ka. Dumtan ka mo sa tanan. Akman, tungod sa Ginoo. Bintahan nyo na kaysa gidumtan ta kay suwan mo. Di ba? Anang nga po ng tawanan, kasi wadugan na wala ayo. Kana na pumot siguro ng tawanan, kay grabe, kadadlaw, mahubog lain kay paminaw. Pero kanang gidumtan ka tungod sa Ginoo na ay gadunti sa unahan. No? Dumtan ka mo sa tanan, mabigay mo tayo igsoon, na itropos kay dumtan mo ta. Nyalayin na ba ng dumot kaysa pagsuko? Kaya kanang masuko, mawari mo na. Pero kanang nagdumot igsoon na, hangtod sa tutuin na. Nanda po ni tawana ko. Dito ko muangay ito makita po ni tawana. Napay bagong buwan, bagong ano. Di man ang tao gali magdumot na ni mo igsoon, bisag dalhon pagkas Ginoo sa tuktok sa success ba sa imong kinabuhi di na moangay mo di na malipay sa imong kalampusan mulampos ka ma-promote ka bilabirahon ka paubos na niya dauton ka mao ni ba bugiro ng taon naman na ipagdumot na daan ug abi ng mga igsoon once mosunod ka sa Ginoo dumtan ka mo sa tanan dili siguro tanan pero majority kay kung atong basihan tong bersikulo kanina before ni ang gisubay sa kadaghanan man so majority so daghan jud ang di mo angay na to magdumot masuko ngano man tungod sa Ginoo ingnon den ka mao ni kasagaran James alain naman na siya tinuan di ba kag kisay gingnag nga tinuan gingnag mo na salamat sa Ginoo gikasukan gidumta na ka natunong ka sa saktong dalan amen kandidato ta igsoon ug usa na lang imong buhaton apan ang mulahutay maluwas ang mulahutay ang paglahutay na lang kay naay posibilidad kay kung imo ning sabton og maayo igsoon dumtan ka mo sa tanan tungod kanako apan ang mulahutay hangtod sa katapusan apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan no nay apan maluwas ang mulahutay sa ato pa dai mga igsoon ko kung imo ni siyang sabton og maayo nganon mauni ang pagka-deliver ni Jesus na
Nganong wala man siya ingon, dumtan kamo sa tanan, apan maluwas kamo sa katapusan. Wala, napay lahutay. Apan ang mulahutay, maluwas. Sa ito pa rin naigsoon, na posibilidad nga tungod sa mga tao ba nga mingbikin na to, nagdumot na to ba, madandog bitaw ka, matandog ka, musukol ka, di ka kalahutay. Kinamay naglagok ni mo. Maunis lang, imo ning sabton. Dumtan ka mo sa tanan. Pero ang kuwan ganun, dumtan ka mo sa tanan ay mga suko ni mo na mulutos, pero paubos lang ta. Kaya diya sa pagpaubos, mauna Yahweh para sa paglahutay igsoon. Kung musukol ta, no? Kana bitaw affected kay bitaw emotionally sa mga nagtaong na dumot na suko di gaanahan na to igsoon. Nay posibilidad na mobalik ka sa agi. Ako igsoon kapila na ko nagplano nga mobalik sa agi. Katong bag-o pa ko. Kadaghang igayon. Sobra po ka igayon hingyo ko sa Ginoo nga maunda na pamastor. Kalain pa ni Ginoo magwali ka nga namay mo kwali ko suko di mo. Wa kay gihimong di maayo pero himuhimuan ka di maayo binuang man ana bitaw. Kung wa kay pailog igsoon kung wala ang Holy Spirit nimo nga mo'y mag-produce og patience and self-control posible nga di ka kalahutay kay musugod kag sa dili naay mga tao nga dili mo angay nato sa dihang nagsunod ta sa Ginoo ug dili lang ang usay igsoon ang sakit kay ang di mo angay nato magdumot nato kanang mga tao nga kailata no kanang dulduol sa tundugan ba mga pintuhan ka no. Di ka dapat ana ma-surprise igsoon kini panagnan na sa Ginoo no. Dumtan ka no. Ana yung makita igsoon nga kanina yung ang yes ang kalibutan daghan kayo kasakit kalisdanan. Nangalagad ka sa Ginoo igsoon walay hayay naagin na mo bikil nato no. Naay magsigi og pamantay nato mga igsoon. Ako bitaw makauna ko sa una. Awa pa ko sa Ginoo ambo tulad kasuway mo ngani. Wa pa mo sa Ginoo. Kana bitaw makadungog mo sakit nga istorya. Sa una wala lagi ko kadungog ingani ko. Bantay mo. Sa una, wachoy, makainganingangin ako. Nabitay tayo mag-istorya ni sa mga pulis na to, diris na rin iksoon niya. Sa istorya may about sa, nga na, bitaw nga. Katong dihay mga istorya nga, mura gidamay ko ba niya, ang pulis ko, mga pulis na to, gidamay. Yan nga na ko sa kung ano nag-istorya ko. Sa una, sir, sa una nga, wapout ako sa akong kahintang karon. Wajo ko kadungog kung nga ingana na istorya nga sakit kay ako ginandaginuto na. Karon ni noon nga di na ka musukol. Pasukulon ka. Isay kasuway. Kasuway juga na klaro kayo. Karon kay nyawa kay mo di na gini musukol kay Kristohano naman eh. Kay kung musukol ni siya yabo ang Kristohano kinabuhi. Madamay na ilang pastor ang tanan nga membro simbahan basta musukol ni. Bantay mo. Sugsugon ta. Igsoon normal na siya once nakasinati tanan na igsoon. Bud pasabot natunong ta sa saktong dalan nga padulong sa kinabuhing walay katapusan. Ang ato lang buhaton bahala giunsa kag igsoon og maayo ang importante mulahutay ta. Amen. Ug madagma man ka di ko kalimot sa wali gahapon nga ang taong malamon mahagba og kapito kay gayon. Apan sa panahon nga modagma siya bangon gina siya. Mupadayon. Wala perpekto na to igsoon. Amen. Kung na may time igsoon nga madagma kaayaw ka discourage ang kanang madagma ta part ra na kanya naman di lalim ni atong pagpangalagad sa Ginoo lisod kini. Amen. Ang pagpangalagad sa Ginoo igsoon lisod ang dalan nga atong gisubay. Sipit no? Libaong kayo bakilit kay igsoon. Mao na expected na nga madagma ka lahi pud nang nagpadagma ka. Lahi na mo na istorya ka na imong nang gituyuan. Pwede ko ganing madagma kaya nakita man ka sa bato ba. Pwede ni mo luksuan. Pwede ni mo lakangan. Pero nagpadagma juga. Ya kanir ba magpadagma kay lisod agakon. Kaya magigusto nga madagma siya kabantay mo sa logic ka na. No? Ikaw ba na sa lisod kawon ang nagpa tugtog. Kisa nagkasuway nga mga labi na katong mga namin mga tapulan rin. Mga yung people na nabitaw ka na. Pugawon mo sa inyong mama or papa kay naisugo. Kasuway na mo na sa una, ako kasuway pa naghan. Tiago, pagkaos tubig, kaning ka na nagpaunangwa na to, tinuod kay musamot na siya kato, basta pagkawon, mupiyong umayo. Kasuway na, di ba? Ana rin na usay sa Kristohano, Nixon, kabalo na sa kamatuuran. Napitiyo ta siya madagma, ipili yung madagma. Di ba? Ana, Nixon, choice po na niya. Pero igsoon, na-joy time nga madagma jud ka nga wa tuyo ka. Nay time nga wa ka kapugong nadagma ka. Nay time nga kita ka nga naitunog, pakiran gani mong tunok samad ka.
Nagpatambal ka, sakitan ka, no? Magisuklan man imong tunok. Pero igsoon taliwala ni ng tanan. Ang atong Diyos sa tanang higayon, God of chances. Madagma magkabangon. Kay maura ni cycles ng kinabuhi Kristohanon igsoon. Kaya ito ang ipili ng mga lagad sa Ginoo ang pagkadagma partners ng pagkristohanon. Ang dili pa sa pagkristohanon kanang madagma kanya mubalik na nagkas kaniya ito nagluod na ka. Di ba? Amen ba? Kung dili madagma ka, bangon, bahala mamaprata. Padayon ka igsoon. Samtang wapa mo balik ang Ginoo. Tako pa kaya chance malangit anak. Amen. Nayuban kapuya ka, amen. Yung kinabuhi ane. Ayaw sayop na. Madagma ka bangon igsoon, bangon. Di ba? Dagan sa lumba ning kinabuhi. Sigara nadunggan ako ni nanganta kay gamay pa ko nangamatay na. Siya paminaw dagan sa lumba ning kinabuhi. Dagan sa lumba nay ganti. Nay ganti nga nagulat igsoon. Di ba? Biyai ang tanan sa to. Mayos maluring eh. Biyai ang tanan ninyo sala magtutok sa daganan. Gikuha ni sa Hebrews 12 1 or 2 tutok yan naman. Biyayang tanan nimo nga sala magtutok sa daganan. Sunod mga saksi kanimo nagatanaw dili na saksi ba mga imantayon na nananaw nimo. Nya mga imantayon kay naghuwat ra madagma ka tanawa. Pero bangon igsoon balayon tagagan sa lumba igsoon atong pagpangalagad sa Ginoo. Di man na para sa tao. Kung atong pagpangalagad sa Ginoo nag-agad ka sa isulti sa tao igsoon. Di ka kalahutay. Amen. Kay piglon o piglon kita igsoon no? Tungtal ka mo sa tanan tungod ka nako. Apan ang nakanindot ang last. Ang mulahutay hantod sa katapusan mauna siya maluwas igsoon. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo una na cross. Kung sa may cross ni mo karon igsoon kamo nga naa diri. Tanan ba diri igsoon na cross? Tanan ba diri na cross? Cross dako, no? Buka na cross dako. Normal na igsoon nga naa tay cross kay kun si Jesus kinsa katong musunod kanako magpas-an sa iyang cross matag adlaw. Akong balik ko akong laro ng cross igsoon mao na ang sitwasyon nga bukat nimo cross na. Ang uban igsoon ilang gi-consider og cross ang ilang partner, ilang asawa baron bana or ilang anak, ilang ginikanan or in short ilang pamilya may bukat nga cross. Most of the time, ang pinakabukat na cross pamilya man gyud. Usay ang cross na uban ang ilang pag-eskwela, ang ilang pagtrabaho, struggle, business baron or something basta cross igsoon. Normal na siya niya. Ang balang kasulatan wa ning ingon nga musunod ka nako, musunod mo nako. Ibili ng yung cross, ibutang wala. Pas-anon dyan. Amen. Na dyan tayo dalho na. Kung imo na siyang imagino, tanawa. Isod sa inyo muna na, karon iksod, kita tanan ron, ningsunod ta sa Ginoo. Imagine na muna na, sa tupa, ningsunod ta sa Ginoo, kita tanan ron, natay ipas ang cross. Amen. Timan ni si Jesus before na kabaton siya kadaugan. Nagpasan po siya cross para nato. Amen, no? Kita tanan nagpasaan ta, no? Ibutan sa inyo muna una, kita tanan ng lingkod rin nagpasaan ta cross. Kaya sunod mo ta sa Ginoo. Normal na igsoon. Ugwa mo ingon si Jesus nga ibutang. Pasanon yun, no? Agwantahon di ay, no? Agwantahon na itong mga igsoon. Maugin na siya igsoon, no? Mauna yung una. Kung balikon, kung sa may cross ni mo, financial ba yung cross karon pwede na. Kung imong cross karon mga tao sa palibot, labi na si kapitan. Ang cross karon niya na mga tao sa palibot niya, pwede mo na cross. May mga naghinantay, mga ingana, daghang mga suggestion, hantod mabuot na hinoon sa kapitan. May ingana, kanang mga tao nga pilingon, bitaw, nga gusto mo labaw ba, nga ipakita niyahang kagalingon, kuan ba, kalam, nga iya ipasudayan ba. Pwede mo na cross, di mo kanumihan, di mo ano nito. Mga dagatag mga cross, linlain, ikson. Pero tungkol kay ipili man imo nga musunod sa Ginoo, imo ginamagwantahon. Amen. Kung nakakaroon diri nga nagpilit, ibati nimo nga maubi na yung cross. Salamat sa Ginoo na igsoon, tinun-anay yung ganing sugat. Ikaduha, igsoon nga, katong giingon ni Jesus nga naatay troubles, igsoon, ang kanatan sa kalibutan, tungkod na kay, ang atong gisubay nga gianan, igsoon, lisod kayo, sigpit kayo, igsoon. Amen? Naay dapat isurrender. Kuha ba? O sana sa sigpit nga dalan. Naay usahay nga maingon si Lord mo, anak, pwede ba na isurrender na ni mo na? Murag.
Murag tungod aning butanga wa murag wala kay time na mo. Kay ba ka nga mao ni hinungdan nga wala kay gana mo basa Bible. Wala kay gana mo worship, wala kay gana sa mga buluton sa Ginoo. Tungod ani nagbabad ka ani. Amen. So mas mauni ang ning absorb sa imong utok kanunay. Naluya ka nya ang imong espiritu nagluya imong lawas may kusgan. Usay mga igsoon kay ning subay mo ta sigpit nga dalan ganing sunod mo ta sa Ginoo ingnon jud ka nga buhi na talimti na di ka gamupon kung magsige kang dala-dala na igsoon. Amen. Sigpit nga dalan igsoon tungod kay nakay gitagutaguan siguro sa imong kasing-kasing pabuhian lisod mo na sigpit gyapon na sa igsoon. Mao na nga naadyoy trouble sigsoon dili at is bitaw ang imong emosyon pagbati kay naadyoy mo bigkel imong igsoon biglon jud ka kay ngano man minsubay man ta sa sigpit nga dalan nga unsa man asa padung kinabuhi walay katapusan. Amen. Gawas kung mingong ka nga ay baglain lang ko musubay ko sa lapad is wala jud mo bigkel nimo ikaw ang mamikil sa mga nagsubay sa sigpit nga dalan. Kamatay mo igsoon tanawa. Kasagaran sa mga Kristohanon na way klaro nga nangalagad sa Ginoo maunay unang mulutos sa mga nagtinud-anay nga nangalagad sa Ginoo. Amen. Tagang nga na. Kasagaran ikson nga nakabalo na sa kamatuoran, yan biya sa kamatuoran, yan balik sa kaniadto. Maupan nunay mulutos sa mga tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo. Amen. Mao na siya mga igsoon nga lisod sigpit kayo. Ang dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan. No? Tanawa karon gubot na kay palibot. Gubot pa kay palibot igsoon atong gobyerno. Napay problema na to kagalingon. Dapat ay itubang ang mga dagang higante. So, pero tungod na kay sunod man ta sa Ginoo wa kita choice mupadayon lang kita igsoon. Amen. Padayon lang tag subay latas sa sigpit nga dalan. Pero ako nabantayan igsoon nga sama rin sa akong nakatunan ba sa istorya sa kong asawa nga. Ako rin ang asawa. Grabe hawa man kay undan sa pagtrabaho nila nang lagba. Namubog tanong. Nang hagbal dito usa man nagalaki mo lang nagpasingot na kayo singot grabe. So ingon siya, "Lord, kay bawo ka. Once mag-enjoy ka sa imong gibuhat, bisag lisod mo. Di ka kapuyon. Nag-enjoy man ka sa imong gibuhat. Ingani ra sa ning atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon. Usay lisod, sigpit kayo igsoon, daghang kasakit, biglon ka. Pero kung mag-enjoy lang ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo, imong i-enjoy ang kalisdanan ng mga pagsulay igsoon, maanad ra ka. Maka lahutay jud kay, makapadayon jud ka sunahan mga igsoon. Kay lahi man una-una. Mura lang ko na kapoy kay ka sa trabaho nimo nang labag kita ka sa kadlaw. Lipay man ka kay nawa ng mga labunon, nalimpyo ba. Ingana sa pagpangalagad sa Ginoo. Lisod man kayo ni. Pero ang kaning tanan mundang ra ni. Na sa kadlaw nga akong anihon akong ganti ang kinabuhi mo walay katapusan. Ingana na mga igsoon. Amen. Usahay ang mga Kristohanon dili makapadayon pagsubay sa sigpit nga dalan kay nagsige mag-focus sa kasigpit sa kalisod sa kadango. Pero kung adto ka mag-focus igsoon sa ganti nga naay langit na paabot. Amen. Naay syudad nga Bulawan. Kisay nakabasa sa Bible nga naay syudad nga Bulawan. Na igsoon. Kanta po na sa akong ni Pastor Dumanon Senior. Siya kanta niya din. Lunlon Bulawan ang dalan nga pagalaktan ko. Igsuon ko sunod dito sa langit kalipay maangkunta. Kalipay din ka naman. Wala yung maningin ang utang. So saan man na wala araw-araw. Katong mga Bombay, di naman maluhol mo. Kalipay na ka dito. Ang mga luha, muagay. No? Muagay kay agay. Sakit no, karon adlaw kay paninglo na ko itong tawanan. Pero nan naman ko sa langit. Di ba? Kung maulan na ito, wala na akong nagsuon. Sigurado nga mag-enjoy ka sa sigpit nga dalan. Kaya bisag sakit kayo, basta puhon, mauna ni. Puhon na ay kalipay nga, way pagkaundang. Ako na balik-balik, igsoon. Kung di man ta maagtag rapture, kung muna man ta kay makabaton tag kamatayon, kay duha naman na igsoon. No? Kamatayon o rapture. Either asay mauna na igsoon, either asay mauna na rapture ba? O kamatayon, duha na itong padulungan. Sama na, eternal life and eternal flame. Kanta na siya, pero tinuod na siya, mga igso. Amen. Wala na
Matod pa sa mga poll sa uban, there is no second batch sa rapture. Yes, tinuod na kausaran ng mga igsoon. Aside sa rapture, ang kamatayon kausaran. Mo nang dasigo na to ning mga young at heart ring ang tinudan na ito, nindot na kayo, basin hapit ng matubang, baro pa, kabantita, malagad sa Ginoo. Kung kani po mga batanon diri, mga hamtong nga tanawan mo bata, no, ang kamatayon mga igsoon, wala na gipilit. Amen. Nindot ng andam ta kanunay igsoon sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Now, balik ta sa ato ang main text igsoon, ginauna na naa sa to, Juan 16:33. Okay, mao ba ni? No. Gisulti ko kini kaninyo or makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkayusa kanako. Pantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Sa panahon igsoon nga grabe ang pagsulay sa imong kinabuhi. Samtang nagpuyo kaning kalibutan, mao ni timan ni nabuntog na ang tanan sa Ginoo. Amen. Nabuntog na ning kalibutan. Ipagkamatyan na ta sa Ginoo igsoon. Natapos ng tanan. Di ba? Napitay kanta. Siya na kanta. Kano nasa hangtod may kinabuhi. Itong na imong gipasan, asa ito napita no? Oo ka na. No? Mga pag-antos, di ba na? Mga pag-antos, ning kinabuhi, imong gipas, ang tinuod na, gibuntog na sa Ginoo. Mari di man igsoon sa wapat na nagpasan sa itong mga cross karon. Si Jesus, una na nagpasan ang cross. Amen. Iyan ang ipasan, mga kasakit, pag-antos. No? Mari di man igsoon, ingon si Jesus, pantuson ka mo. Apan ayaw kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Apan sa unahan na igsoon sa babaw, balik sa babaw. Makabaton ka mo kalinaw, pinaagi sa pagkahiusa ka nako. So, angay na itong buhaton, igsoon, kung grabe ng mga pagsulay, hagit, pagantos, kasakit, igsoon. Grabe ng lisura sa panahon, igsoon. Ang sikreto aron magpabilin tang malinawon. Pabilin tang nga mahiusa ni Kristo. Ano bitong pabilin tang nga connected ni Lord? Ang sikreto, igsoon, nga ang kalinaw, kanunay, magpabilin sa itong kasing-kasing. Bisan ang kalibutan, gubot kayo. Bisan ang pangitabo karon gubot kayo. Bisan ang kinabuhi karon nagkagupot tungod sa mga pagsulay. Pero magpabilin kang malinawon kung nakadikit ka, konektado ka, huwag ka muhawa, huwag ka ning biya sa presensya sa Ginoo igsoon. Sa gingon dire, makabaton ka mo kalinaw. No? Kalinaw, taliwala sa kagubot kung magkahiusa ka na ako. So, magdikit ta sa Ginoo. Ano ka na bang dili ka mo biya sa Ginoo na ingon sa Ginoo mga igsoon, magpabilin ka mo kanako o nga pulong magpabilin ka ninyo. Pangayo ka mo bisag unsa sa tingana kita ro. So nay kondisyon si Lord igsoon para makabaton tag kalinaw taliwala dining di na masabtan na kalibutan. Nay uban yung mga pastor nagalis tas pangitabo. Nga unsa man ni na uban nagtagilatag na nagamaunigi panayag sa Ginoo. Bala ang tanan diha basta kung nahiusa ka ni Kristo, pabilin kang malinawon taliwala sa kagubot. Ibutang talang igsoon kung wa ka mapiktuhi aning palibot. Apan napiktid ka karon sa imong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Ayaw nagbiya sa Ginoo. Dudot dikit sa Ginoo. Kay taliwala ni anang mga kagubot igsoon, taliwala anang kalisdanan, pagsulay nga imong nasinati. Ang importante, malinawon ka na kay kalinaw sa sulod igsoon. Amen. Tungod na sa imong kanunay nga pagpaduol sa Ginoo igsoon. Kay maura ni sekreto para di ka magpanik, maratol, mahadlok sa mga dagkong pagsulay, pabilin ka sa Ginoo. Amen. Pabilin nga magkahiusa ka sa Ginoo igsoon, konektado ka kay maunay sekreto sa kalinaw. Kaning kalibutan biyaan na nato na igsoon. Daghang kay mga dinanawag na pupulis atong niaging adlaw ng istorya may lisod kay kalibutan basin ko no nay people power something ana niya basta ma-impeach ko no ang presidente mupuli ko na sa niya napoy ingon nga pulis gyapon akong kaila nga dili gyud ni mag people power kay lisod ko kaayo kay kasi mo declare ang presidente og martial law niya siya lahi mo presidente wa na eleksyon nga nato lisod gubot ang kalibutan pero kung naa ka sa presensya sa Ginoo secured ang imong pamati malinawon ka kay para nimo unsa may naa ni kalibutan biyaan naman nato ni amen. Ang tanan nga nas kalibutan sunugon ra ni Ginoo.
Amen. O kita nga nagkinabuhi nga balaan, igsuon, sa gapon at tuta sa mag-abot dito sa kalangitan, igsuon. Amen. Biyaan na ning tanan, gubot ang kalibutan. Gubot yung kay kalibutan, hasta itong kinabuhi, gubot kayo. Sa ilan, kada simana na kay bayron nun, kita may naibayron rin ka simana na maningil. Nagoy na ibawa ni nga na, uban mga member direct, nga na ajoy maningil, gubot kayo, yung utok kay magaluna, na pag ibayan mang utang, para ibayan sa utang, gubot kayo na. Amen. Apan kung naa ka sa presensya sa Ginoo makabati ka kasiguraduhan kay balumang ka nga. Ano yung mga reaction? Sa una sinati, once naa ka sa presensya sa Ginoo, ang imong hunahuna o imong pagbati, naam ka na ako, Lord, na ako nimo. Kani nga kong problema, mapil kang problema. Naabay mga anak igsuon, nga naay problema, di mapil ang amahan. Wala. Ang problema sa ato ang mga anak, madamay ta, ingana sa atong Ginoo. Mauna nga, pabilin lang ta sa itong amahan, pabilin ta ni Kristo, ni Jesus, kay naan diya ang kalinaw, taliwala sa kagubot. O hangtod magpabilin ta, igsuon, dako kay posibilidad nga makalahot tayo dito. Ning pagkipugno na ito, ning kalibutan na nga daghang kay tentasyon, daghang kay bitik-bitik sa kaaway, di ta malipat, di ta mailan, nga naman kay nakadikit man ta sa Ginoo. Amen. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Ito ngawitan na Ginoo mga igsoon. Again, gipahinumduman ta karong kabuntagon nga matud pa sa pulong sa Ginoo nga. Samtang napatan ining kalibutan mga igsoon. Nagyoy mga troubles, na mga kalisdanan, na mga problema, na mga pagsulay, na mga kasakit igsoon. Labi na kita karon nga nangalagad sa Ginoo. Di kalikayan nga naay mga pag-antos natin ipasan ang mga cross karon igsoon. Nagsubay ta sa sigpit nga dalan, dumtan ta sa kadaghanan. Apan padayon ta igsoon uban sa grasya sa Ginoo. Ningon ang Ginoo sa last, dumtan kamo sa kadaghanan apan maluwas ang mulahot tayo hangtod sa walay katapusan. Hallelujah. Again, igsoon, ang tulo ka ebidensya nga naay troubles na to. First, natay cross pasanon matagadlaw. Second, nagsubay ta sa lisod, gamay, sigpit nga dalan. And then last, naay mga tao nga di mo angay na to. So, all the time, we are in trouble sa pagpangalagad sa Ginoo. Apan maulang itiman ni Igsoon, ningon si Lord, gidaog na nato ang kalibutan. Makabatun tag kalinaw, basta kanunay ta mahiusa sa Ginoo. Hallelujah. Ang sikreto, Igsoon, nga malinawon ta taliwala sa kagubot. Nata kanunay sa kiliran sa Ginoo. Nata kanunay sa iyang tiilan. Kung maunay sikreto, igsuon sad na makalahot tayo ta, magpadayon ta. Sikit nga dalan, igsuon, kaya na tayo madagmata. Apan salamat sa grasya sa Ginoo. Salamat sa iyang kaluoy nga ginabag-o matag-adlaw. Nataliwala nga kapila ta madagma, gitagaan patagtyan sa Ginoo nga mubangon o mupadayon, igsuon. Hallelujah. Ang pagkadagma part sa atuang pagsubay sa sigpit nga dalan. O dili na ako na nagibalik-balik, so dili ma-surprise si Lord nga nadagma ka. Apan sa panahon nga madagma ka, excited siya sa imong pagbangon o magpadayon ka sa lumba, padulong sa kinabuhing walay katapusan. Igsoon sa man imong cross karon. Ang uban crosses kay daghan siya. No? Unsa man kalisod kasigpit sa dalan nga subay karon. Kung naamay mga tao nga nagdumot kanimo, nagbikil-bikil nimo, mga tao nga wag mo angay nimo kay nigsunod ka sa Ginoo. Usa lang ang mensahe sa Ginoo. Sa tanan nga mga battles nato dinhi sa kalibutan, walay higayon nga iyatang ipasagdan. Sa matag higayon, kauban nato ang Ginoo Igsoon. Hallelujah.
Kada imong ipasan karon manitiman ni. Sa wa pa ka nagpasan sa imong cross karon. Unang-una nagpasan na si Jesus sa cross. Ang tanang sala sa mga tao ni kalibutan di pasanan ng gitubos na ni cross. Ni Jesus igsoon. Natapos na ang tanan. Gidaog na niya ang kalibutan igsoon. Yes, we are in trouble. Pero gidaog na niya. Padayon lang ta. Sa unahan. Iasa naman ang kasakit na ito karon. Huna-huna ang ganti igsoon. Huna-huna ang walay katapusan kinabuhi. Sa unahan igsoon nga nagpaabot. Pwede ba nato istoryaw ng Ginoo karon manahat kang Lord? Tinuod yun ng Ginoo karon, grabe, kalisdanan, struggle. Na ako'y mga process karon apan manahat ko nimo Ginoo. Samtang napakoy gininhawa, makadayag pa ko nimo, napakoy kinabuhi. Dili jud ko. Modistansya mo biya kanimo managma magkulord, ubangon gyapon ko. Kay magpadayon ko sa pagpangalagyan kanimo. Istoryahan Ginoo igsoon. Siguro mo ba nyo diri bugat inyong cross. Pero mawala gini di man ni igsoon. Before pa ka nagpasan na unang nagpasan si Jesus sa cross. Padulong dito igsoon sa buntod. Di sa nagpasan siya sa cross, dito slap pagod siya gisikaran, niluwaan. Apa niyang giyagunta alam sa imong kaluwasan. Hallelujah. Unang karunig soon, ang toso na ito ni para sa kinabuhing walay katapusan. Sa hari ang Ginoo, Lord, bugat kay kong cross, nadagma ko niya ring adlaw, pero nagbangon kaya ko Ginoo, nagsimba ko. Kaya di ko gusto mo balik sa kanihan to, Ginoo. Tabahan ko, Ginoo, nag-ay kong kusok. Istoryahan, Ginoo, yung soon. Hallelujah. Hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa kabil ko himaya. Kana isaan na sa Ginoo igsoon. Amen. Sa kasing-kasing ko mayawon ka, Ginoo. Hallelujah. Itong awit to next sa itong tibok kasing-kasing. Nahimog so kalibutan. Yes. Imagine, nahimugso ka rin yung kalibutan. Sa kadaghan ngay naimugso karon ni kalibutan igsoon usa ka sa giluwa sa Ginoo. Sa kalangitan mga bulan kabituunan imong gipahimo. Lain-lain matang mga pag-antos igsoon apan mao ni kibati. Gipasana na sa Ginoo gitagsoon. Sa may pag-antos di mo imong gipasan alam ka na ko sa karuga ug sa man kangit-ngit igsoon imong kagaakon kahitong sa imong salangilo anak natapos na gidaog na isa na tituog kalimutan igsoon sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo ka gamhanan. Yes, Lord. Sa gugma mo, salamat sa imong gugma, Ginoo. Way paglubay. Bisa ka pila ginadagma, Ginoo, sa kasipit sa dalan. Sa nabugat sa cross, Ginoo. Apat sa pagbuo na mo, nimo, waka ni palipat, Ginoo. Wani mo hinumdumi ang gibuhat nga makaulaw, Ginoo. Mga nagsaan, may ginawa samtang na pangikinabuhi, na panggininawa, Ginoo, pangalagan, minimo, hantod sa imong pagbalik, Ginoo. O hantod, Ginoo, sa nagapusan sa mong kinabuhi, dahigon ka na mo, Ginoo. Bayawon ka, o ka,
igsoon mo nang tubay ginapong hangtod may ginapong sa ari ang Ginoo igsoon ni Lord. Akong panahon ni mo Ginoo, magkadagba-dagba man ko, makalagad ko ni mo Ginoo. Sa ngabil ko himayaon ka at hindi agad. Sa kasing-kasing ko bayawon ka ug aral. For the last time without an instrument, isang kamot ni mo igsoon. Tupad may kinabuhi. Mao ni akong panaan ni mo Ginoo. Bisag unsa ka bugad sa cross nga mong gipasan karon. Bisag unsa ka sigpit sa dalan nga amo ang gisubay Ginoo. Daghan man wa mo angay na mo apan ang panaan na mo nimo Ginoo nga di mi mo balik sa kaniadto mga lagad mi nimo Ginoo. Yes Lord. Bayawon ka ug alalaran ko. For the last time, hallelujah.